May hapon, mga igsuon ni ako karon dinhi sa punot sa Buanga del Norte sa lugar kung asa si Father Francesco Paliola gipatay niadtong January 29, 1648. Mga igsuon, sa giingon pa ni Father Paliola sa usa sa iyang mga sulat, sa iyang pagbiyahe pa lang gikan sa Roma paingon sa Pilipinas, naglisod na siya. In fact, hapit siya mamatay. Pero abi natong mo give up siya. Nalipay hinuon siya, niingon siya, kining akong pag-antos karon, rough drafts lang ni sa bigger suffering nga ako masinati ug mauni. Apan ang nakanindot miingon siya, kining tanan nga mga pag-antos is just a foretaste of heaven. Mga igsuon, mao na atong kinabuhi isip Kristiyano. Padayon ta paghimo sa kabubuton sa Dios bahalag lisod. Kung dili manggaling mahatag ang reward diri sa kalibutan, lauman nato nga ang divine justice, ang divine reward tuwa nagpaabot sa langit, kuyog sa Dios. So mga igsuon, padayon lang kita sa paghimog maayo ug dili ta mo give up bisan kita ang mahimong dautan. Padayon ta sa pagsultis kamatuoran bisan kita ang pagasakiton. Hinumduman nato duha ka letter P sa kinabuhing Kristiyano, prayer plus perseverance. Prayer, magampo ta nga mulig-on atong pagtuo, pagsalig. Ikaduha, perseverance, nga sa atong pagpaningkamot dili ta mo give up, mulahutay ta. Prayer plus perseverance, ato ng paningkamutan mga igsoon.